Hello mga people, mga human being, tips and tricks sa karon! Hello! Maayong buntag ug maayong adlaw. Naana po ko'y trabaho karon na ako'y akong giriban bitaw niya. Kani laging bag-o na kong mga medisina, kaning bundastic, usay di pa ko kabalo mo control. Kani ako ning giriban, ato nagubot nga buhok niya. Tungod sa kanang iyang buhok, kani bitaw, medyo nagubot man to niya. Kaning sayda o na nagkuan ka ng nag-fly away or na-wave gamay kaya na mo makontrol ang amo ang pag-apply sa medisina sa timer niya. Ang diri babaw na tulid niya kanina ay gamay nag-wave ari niya. Karon ato ni siyang i-retouch kay ani maro makabalo mo usahay mag-retouch jud ko og customer. Kay dili man jud ta usahay perfect kay nga na yun atong kinabuhi. Unya before din ako ni siya trabahoon, ako ni siyang banlawan kay atong napubutangan atong gibutang nato nga pre-treatment nga COAS. Na yung buhok o ga-wave jud tanan as in super jud siya na i-wave gamay. Nya banlawan ako ni si ma'am, sundik mining niyo kaya to siya pagwapahan di ay bagbanlaw ta ma'am. Dali ma'am banlaw sa ta ma'am. Ana ara ba ni ma'am ato ni buta anak ma'am sagdan. Ana putlo na anak ko. Ya kani magbanlaw ko sa buhok nga ani ni ang buhaton sa kung pagkababaye sa katagamay ma'am ha. Kana muni trabaho jud og parlor sa tinuod lang dili basta-basta ni ang trabaho labi na ikaw ra usa. Pasensya jud kay nagsiglihok ng cellphone kay normal gyud na. Ngana gyud na siya mulihok na kay kuan ka nang gigamitan ko ng gimbal. Meaning ka ng gimbal ba na anay ibutang ra ng cellphone nga mo operator nagiyaha i-connect lang nato silang apps. Report na magriban, shampoohan sa nako ni kay butangan nako ni COAS na food. Medyo nipis sa mga kulibok si ma'am, di naman nita siya baka. Ika na kinwala po siya, demaking. Demaking ni sa ito trabaho, pero makabalo mo kung saan yun magtrabaho o magriban ba. Ang yung nakitaan, pero minti kay hands-on man, dito pa, pumasok ko siya. Nakakuan yun mo. Nakaingani dito itong role. Ikaw rin usa ning parlor, dito ang dito, dito ang dag. Ang nga kay kasi katuhod, before ka nagtuhod. Ito pidig. Dito mo, andamon ang kanan mo mga paraphernalia sa imong pagpangarti ani mga photo mo. Naara jud ko perminti diri. Kana yung nakita na sa video ra na pero di ko palakaw. O panahon laag busy akong live. Kaya ako customer mag-unsa ko mag-edit ko video. Yara ko ipakita ko na mag-edit ko video. Karon puning banlaw kani pwede gimugnoangan ang nato ni. Dako man po nagkuan na masusunod man ni siya. Sunod naman diya na gimbal, ikaw na may magbuot namo. So hindi raman amo ang kaanyag, makita na gini si ma'am o ato na putlo nga sa dapita na makita siya niya karon pagkahuman ibalik na to ni sa drink dapita kay musunod naman na siya o. Nya magguroy ko ani nagguroy ko ani o, guroy ko sa ko ang kruli. Amo ni atong gibuhat. Kinahanglan basa ang buhok man utunan. Dili siya pwede og gahon. Ta kanila gi ato ni kita yun atong mga produkto mo ni si Bundastic Form karon gamix na pug ko og medisina nga Bundastic Form soap siya mild nga medisina kay nagretouch man if magplansa ko maglabs jud ko og nuog kay init kaayo ng plansa mo nang para bitaw sayon ra kayo siya plansahon nang ako ang butangan og gloves jud ni kay dili magud maglabs wa ko kumaanad ang buhok bitaw sudlayon lang ko kay lahi jud kong style magplansa kinahanglan jud akong gunitan ang buhok kay mas komportable ko magtrabaho nga ako siyang gunitan mainat jud imong buhok magunitan jud nimo apil ang mga baby hair o nahuman na jud ko sa ako ang pagplansa wala na to gipakita ang ato ang neutralizer kay taas sa kay akong video mahimo kanimo ni akong gi-blower lang gamay kay aron kung dito ma-enhance sa iyong buhok nga straight na pud kaayo no gwapa na pud iyang buhok wala na naunsa bisag kaning medisina nga Bundastic kaning mga Schwarzkopf dili gid siya makadaot sa pag-ato sa iritat magwapa gud ang buhok mo nang hindi ta mahadlok magpariban kay kanang rebanding gigama na nila kay para magpagwapa sa tumbok dili kay magpadaot pero mo ni ang buhok o katong bitong natong gi ani o mga mugbo bitaw diba na siya ka ng mugbo no aghan siya o mga katong naputol-putol kay tungod sa ako ang
katong nabubod mo man ni siya katong nabubod na to nga video na nara gihapon na iyang buhok nga katong murag mga mugbo dara mga mugbo kaayo as in gagmay ra ka isang katanan. Wa man pud na ingon nga daghan kayo naputol nga namubo, gamay ra man sa ilalom ya di naman mailhan kay ato naman na siyang gi-straight nya nagwapa na niyang buhok ni mamo, dili na niya siya magbuol kay gwapa ni jud ni. Unya sa tanan nagtan-aw sa ato ang mga video, sa ako ang mga reels, sa tanan-tanan diha, daghan kaayong salamat. Ug sa sunod natong kita-kita, babay sa putakaron, daghan kaayong salamat. Bye-bye.